Mga kastorya, naa nagita sa peak sa Mount Kiamo. Ang Mount Kiamo na itulo ka peak, naata sa permiro nga peak. Ug kani nga peak, sakop pa ni siya sa barangay Kibalabag. Ang duha, sakop na sa barangay Manalog. Ug gituuhan, ang ikatulo nga peak mao ang pinakataas pero gamay ra kay diferensya dinhi. Sir, nganong gitawag ni og Mount Kiamo? Sigon sa akong nabalan, sir, istorya sa mga katigulangan sa una. Paglunop daw sa kalibutan sa una, na ang nabilin diri nga bukid, igo ra daw malingkuran sa unggoy, sa amo. Muna nga gitawag sa mga tigulang og Mount Kiamo. Bubungan ta Kiamo. Pero sa una napag yung mga amo dinhi, sir. Naadaghan, nagidaghan unggoy, sir.